Okay, mayong mudto, mang mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sa narapunta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mga higala pitsa 31 niining bulan sa Enero katapusang adlaw sa bulan sa Enero tuig 2025. Nahala no mahigala naghinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas ni ining kamudtuhon, walay ubo, walay hilanat, walay sakit sa tiyan, walay arthritis. Pero gaginhawa pa no kay lisod man kaayo og wala nay ubo, walay hilanat, walay sip-on, walay arthritis pero wa na magginhawa. Ayan no nahala no. Maayong mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Okay. Bueno, arita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Kanhi Youth Ministry Head sa Manila Archdiocese mao karon ang nahimong bag-ong rector sa Quiapo Church o Cura Parroco sa nasangpit nga parokya. Now, plano niya nga i-utilize ang iyang expertise sa youth formation sa parokya sa Quiapo. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon og kalinaw alang sa Democratic Republic of Congo samtang nagpadayon ang rebellion sa nasangpit nga nasod. Nasayran nga nailog na sa mga rebelde ang amihanang bahin sa nasangpit nga nasod. Gani ubay-ubay na sa mga sibilyan nga namakwit na gikan sa nasangpit nga lugar. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug salamat kayo sa inyong pagpatalinghod. Bino arita mga higala sa atuang Saint of the Day. Isabay atong Saint of the Day karon pader. Ang atong Saint of the Day karon bisag way nangutana. Mao si Saint John Bosco, no, gitawag ni siya og Don Bosco mga higala, no. Kini ba ang Salesian kining Salesian congregation mga higala, no. Usa kini sa kapari nya ang apostolado mao ang hatag og mayong edukasyon sa mga batang pinasagdan. Subay niini na porma ang grupo sa mga Salesians ubos sa patron ni Saint Francis de Sales. O napurma usab nila ang Salesian Sisters to assist the girls mao gyapon nga pinasagdan. Okay, si Saint John Bosco gitawag ni siya og nakapurma siya og grupo nga gitawag og Salesians tungod kay matud palagi ang ilahang patron mao man si Saint Francis de Sales. Nahala no may mudto na kanaton tanan ang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Kumusta naman kanong puding? Piskay ba imong lawas ng puding? Ay, kados, Ginoo pa rin, bisag tigulag na ta, pero piskay naman gihapon. O, mao ba, wala kay gibating sakit sa imong kuto-kuto? Ay na, magipadalag siya pa rin, pero madala-dala ra. Pagkay kumidya na ha, basi grabe na na. Ay, okay na ko pa rin, madala-dala naman po yung taon, ulo inom-inom, okay ng herbal ba? Very good, no? Very good. Ikaw, Mr. Cheng. Pusa naman ka, Mr. Cheng. Ako ka nakakompadre, wala na problema. Bisa to, sige ta ka problema sa sakit-sakit sa lawas nato. Pero okay, nagahapon ta, padre, Masama, naka-apil ba kagahapon? Isa ulog ba ni mo kagahapon adlaw ang Chinese New Year? Sa ulog kita, padre, kaya mamakaya mo na anda, buhato ba, na tikoy, dapat tikoy. Na ito yung mga kalanon po pa nga gihimo kagahapon. Libre na akong gahatag sa kumasakop ba. Very good. Very good ka, Mr. Cheng, no? Pamagani ko ni mo tagay. Ano akong gabirin sa kusira, father, na akong gabirin kagahapon ba? Manto imuha na ito. Ako ato, father, very good. Very good. No? Padayon ta, magigala. Padayon ta, ari kita sa atong Saint of the Day, no? Don Bosco. No, ari kita humanata sa atong CBCP News. Nahala, ari nata mga higala
sa mga catechism. No? Father, why do we confess our sins to a priest? Ay, nga namang gyud nga ato mangumpisal mo sa pare, no? Kadto na magigiingon sa Santiago mahigala kapitulo 5 bersikulo 16. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dako kayo og kahimuan, no? Sa ato pa mangumpisal gyud ta mo musugid gyud ta. Nya asa man ta musugid? Boy, no? Sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 6 nagkanayon man kini. Kung ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao dunay gahom dinhi sa yuta pagpasaylo og mga sala. Sa ato pa mga tao kita ari kita sa mga anak sa tao, you know. Unya sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 8 sa makakita sa mga tao niini nangahadlok sila og gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Nga sa ato pa aduna gidi ay mga gahom sa pagpasaylo nga naa ang mga gitagaan niini. Kinsa man ni mga tawhana. No, matod pa diri sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 at 23 unya si Jesus miingon kanila pag-usab mainyo unta ang kalinaw ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihugpa niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa ato pa ang mga kuan di ay ang katungod sa pagpasaylo og sala gibilin di ay sa mga ni Kristo ngadto sa mga apostoles. Unya ang mga kuan pod ang maong gahom po nga gibilin sa mga apostoles, gibilin po nila sa mga pari. No? Matod pa dali sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 8, bersikulo 17, o niya si Pedro ug si Juan, may pandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sa ato pa, doon na mga gipandungan, no? Ang mga apostoles, aron madawat po nila ang maong mga katungod nga gasa sa Espiritu Santo. Mao kini ang mga kaparian, no? Sa Mateo 5 6 sa buhat sa mga apostoles kapitulo 6 nga bersikulo 5 hanggang 6 ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles o mga apostoles nagampo og nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Mo kanay gitawag nato sa in English og ordination, no? Muna, no? Kato pa ang mga apostoles nangordina og mga kalalakinhan og gibinlan nila sa mga katungod isip mga pare. Ang mga pare gani aduna na katungod sa gitawag natong pikas-pikas sa pan o aduna na pagkatungod sa pagkasal og mga milinyoon o aduna na katungod sa pagpakumpisal. Okay, klaro? Klaro na? Okay. Why do Catholic Church have crucifixes? Don't we believe Jesus have risen? Why do we keep it? Why do keep on having this cross? Abay, no? Abay, no, mahigala sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 1. No, why do Catholic have crucifixes? Ayan, no? So, sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 23 bersikulo 25, apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus ug kining mensahiya wala kahimuti sa mga dili Hudiyo ug giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni atong gitawag sa Dios Hudiyo o dili, si Kristo mo ang gahom sa kaugkaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon kaysa mga kinaadman sa tao. Ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa mga tao. Ayan, no? Doon nagisuldo diri apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. Sa to paghisgutan gyud ang krus. Unya kun atong basahon po diri sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 1 bersikulo 18, kaya ang mensahe sa mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang ni adtong wala maluwas.
apan kanatong giluwas gahong kini sa Dios, no? Sa pa Paul preach what he know, that through the power of the crucified Christ on the cross, that the bonds of sin and death are broken, no? Kung atong basahon sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 23, og miingon sila sa tanan, kung may buot musunod kanako, kinahanglan nga magdumot siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Sa pa dili gud mahimong isalikwan natin ng krus, nga ganin ingon siya nga pasanon gid nato permi. Sa Roma kapitulo 6 bersikulo 8, kung mamatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita diha kang Kristo. Asa man mamatay si Kristo? Sa krus. Sato pa, kung mamatay kita diha pud sa krus, ko kay niingon man si Kristo kung mamatay kita uban kang Kristo, mentod pa sa Roma kapitulo 6 bersikulo 8, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. So asa man namatay si Kristo? Sa krus. Sato pa, kinahanglan nga magsakripisyo gid usab kita atong kinabuhi aron pagsunod kang Kristo diha sa krus, no? Sa Galacia 3, mga taga Galacia, pagkabuang gayud ninyo, kinsabay naglamat kaninyo nga unta, gisaysaya naman kamo sa klaro gyud bahin sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. So Kristo kanang krus gyud mga higala, no? Kuang gini siya kayo, no? Kanang importante kayo. Okay? Bueno, ari kita padayon ari kita sa laing pangutana. Padre, ginadili ba ang pag-inom og ilimnon nga makahubog? Oh, gidili na siya. Dili na, wala na siya gidili, basta ayaw lang kahubog nyo, no? Kaya sa unang sulat ni San Pablo nga sa Corinto kapitulo 15 bersikulo 10, apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao kamo, mao ako karon, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayon makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles, bisan tuod dili kini bunga sa akong palingkamot, kun dili grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod kanako. Okay, no? So pangutana, no, ginadili gyud ang wala gyud ginadili ang pag-inom kasi Kristo mo inom man pud gani, no? Pero dili lang nato palabihan, kay ang sala din ha kana ramang maghubog-hubog na ta unya magbuhat na ta dawtan, no? So kanang pag-inom og bino kaya na siya, basta ayaw nagpalabihi, no? Ayaw lang gyud nagpalabihi kay matud pa makadaot ta kanimo sa imong lawas ug basig makabuhat ka pa hinuog dawtan. Okay, klaro? Do Catholics accept the Lord Jesus as Lord and Savior? Muna mga pangutana sa mga laing relihiyon na higala. Gidawat ba nato si Kristo isip Ginoo ug mangluluwas? Ang tubag niya na yes. Sa Juan kapitulo 6 bersikulo 51, nagkanayon kini ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon na ining pan dili gid namatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. O kana mga lawat ta. Usa na nakatimaan nga atong gidawat si Kristo, may ang lawas ni Kristo sa Kristo. Amen. O sa ato pa usa na ka pagpakita nga gidawat kinato si Kristo sa ato ang kinabuhi. No, sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kinasinggasing nga mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Sa pangutana, do Catholics accept the Lord Jesus as Lord and Savior? Yes. No, wala pagduha-duha na. No? Tinuod ba nga si Jesus adunay laing igsuon? Ang tubag niya nang wala. Kaya doon naman giniingon nga dili ba siya mauman ang panday ang anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, Jose, Judas ug ni Simon? Tubag niya na dili. No, dili na siya mo ingana pagsabot. Kay sa mga lain sa mga Hudiyo gud, ang mga kaparitihan gitawag maghihapon nila mga igsuon. Ng mga pariente ra ni San Jesus. Sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 55-56, ug didto daghang mababaye nga nagpaantaw-antaw pagtanaw, mikuyog kanila si sukat sa Galilea ug mitabang kaniya uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug asawa ni Zebedeo. Sa laing bahin, sulaing Maria di ay ang inahan ni Santiago ug ni Jose. Klaro? So, din lang kita kutob ha, balik-balikan na to na og mga adlaw may gana ka ng mao nga mga topic
aron gyud nga mas masabtan na nato, no? Kay sayon naman yung mga tapika nato, pero tugod lagi kay busy kay ta, no? Hilabihan daw kadaghan kayong mga gitawag na buluhaton, medyo usahay ato bang mataligamaan ni mga topic ngayon ini, no? By the way, higuti-sigot na kabahay BEC mga higala, no? Kining BEC, kining Basic Ecclesial Communities, mao kini ang parte sa atong mao kini ang banner program karon sa atong diocese. Kay kini kung BEC kana bang mga gagmay simbahanong katilingban ba, kana bitong sa inyo bang mga katilingban nagkuan kamo dinha ba, na-organize mo ba kanang gagmay simbahanong katilingban, kanalita sample ha, kana bang sa inyong kasilinganan 5 ka pamilya nya kanunay mo naghimo og mga prayer meeting, nag-Bible sharing, nagtinabangay, naghimo og mga buhat sa kaluoy, kung unsay problema sa usa, buhaton sa tanan, no? Kung unsay kalipay sa usa, tabangan sa tanan, no? Kana bitaw makaingon ka ba nga aduna gyoy pakigsandurot sa usag usa. Muna karoy gipaningkamutan nga mahimo nato sa atong simbahang Katoliko, no? Kanang BEC, Basic Ecclesial Communities, no? Kay kuha manggod kana bitawng simbahan bitaw nato nga kana bitong karaang paagi ba nga simbahan ra gyud ang kalihukan. Karon doon na natay kalihukan mismo diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasilinganan. Muna importante diha gud kay sa anto pa na aron jud ba makatidlom, no? Gikan sa simbahang dako paingon di parehas ba sa kini bang sa kuan ba? Parehas ba sa istasyon sa radyo ba nga kung wala mo'y monitor kung wala mo'y gagmayng radyo dito sa inyohang tagsa-tagsa ka mga area, dili gyud mo makapaminaw sa mga programa sa radyo, dapat pananglit sa DYWC. Kung dito mismo sa inyong kasilinganan, wala mo'y gagmayng transistor radio o baka kining dagko nga kining bahatang Facebook o dana, wala ba ka may monitor ba? Dili gyud ka makadungog sa pulong sa mga announcer. Mao po na sa kuan, maupod nang sa kining simbahan, no? Nga kinahanglan doon na gyud mo'y ginagagmay po dito nga mga katilingban aron ma-monitor gyud ba ninyo, aron makadungog kamo sa pulong sa Dios, labi na gayud ka ng panahon bitaw nga magkuan mo, mag-Bible sharing, no? Sa ko na ginaingon, kung walay mag-monitor dili gyud mo kadungog pulong sa Dios dito na madunggan maganit mo kana na may mga programa sa radyo, pero lahi ra gyud kung kamo mismo diha sa inyong katilingban, diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga area, doon na gyud mo'y Bible sharing, no? Unya diha po sa inyong area magkasuod pud mo, no, isip mga katawhan sa Dios, no? Klaro, balik-balikan na to na ha og mga adlaw mahigala, no, kanang kabahing sa BEC kay importante kay na siya. Daghang salamat ug maayong udto Pilipinas, kalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen.